Kanyang laki din! Na, Ay, apay nga gaburido ka dilpen. Tay pay asaan ka makaid na. ay, tibya gaya. Nagrigat. Ay, manan. Ulit-ulit ang pay nga ibagat ti nagrigat. Kung nagrigat mo ta talaga ti panagbiag, tanangin na amin ng amagatang itapanawan. Diyak pa yun makasiday tinaimas. Di kumamot karon ti baboy, wano baka. Ay, piman ti buksit ko. Mabisbisinan latan. No kayat mo ti agsida iti karni ti baboy. Agsapol ka iti extra apang gadam gaputasan nga umdas ti sweldo amakiman maniho iti tricycle. Nagrigat nga road sa ling bakit. Anya tinarigat aya. Tiagsapul iti extra panggalan na. Panagpasada lang ang mati tricycle ta mo kapanggalan. Diyak mo't ammo tagkarpintero. Nagado a reklamom dilpin. Ang kakaagpasada, tapno day gatang tay ti sidaan ta. Masaduta ka mapanagpasada ita. Makabannog. Agsakit tumanin ti ulo ng agpasada. Anya? Agsakit tumanin ti bagbakik ala katugaw iti tricycle. Nga ora iti pasahero. Nagrigat at talaga ti panagbiag kaya. Sinalbag ka dilpin. Agrekla-reklamo ka na rigat ti panagbiag. Ngam di mo mat kaya ti mapanagpasada iti tricycle. Ay, nagrigat nga ispilingan ta ugalim. Mapukpukawan ti limbong ti panunot mo. Dawan. Kundiak pala mapanunot man niya ti siday. Naumak pa yung nagsidsiday tinatang. Gumatan kayo iti lakok nga agurong! Ha? Naimas daytoy agurong! Hindi nanaligayan ito isusurusuri tila ako ng agurong. Agurong! Ha? Una yan. Umay kayo Nagkiting mo gumatan! ti shots na nga umayaglakaw. Sa diwa na dito! Abdaitan, umayin nito'y parangan. Delphin Baraw! Gumatan kayo iti lakok nga agurong! Nagpudaw gayang tilupuna. Kaslalo po ti balasang. Gumatan ka iti lakok nga agurong, kunak, Delphin Baraw. Sagmamanulit ha. Gurong mo ay ste. Agurong mo manang ligaya. 50 pesos ti may nga atado, Delphin Baraw. Gumatan ka. Nagpipintas. Nagdadakkel mga agpaysulit alakom nga agurong manang ligaya. Ha? Nagpipintas kan nagdadakkel ti lakok nga agurong kunam. Ngam daytoy mat gurong ko tikit kita, Delphin Baraw. Pasensyakan manang ligaya. Jak namnama na nagpintas ti gurong mo. At iwang pa yan, nagiti babalasang diti lugar tayo. Anya? Nagpintas ka, bakit manang ligaya? Saan mo, Delphin Baraw? Anya, gumatan ka itilakok nga aguraw? Uwin mana. Gumata nga kitila akong agurong. Kaya't kong tagsida iti agurong. Nagima sa talaga ti agigop iti sabaw ti agurong. Nang runa no na alseman. Ay una, yun ta panagigop mo iti sabaw ti agurong. Punak manno karni ti baboy ti kayat mo asidaan. Agurong matiginatang mo ni manang ligaya. Agurong gayam ti kayat ko asidaan saling bakit. Isugayam ti sapsapulan tingiwat ko asidaan. Anya? Sabaw pa'y lang, ulam na. Nagtagalog ka pa yan. Diyan ko man napudong nga agurong ti kayat ko asidaan. Anya? Adayamat na po daw nga agurong dilpen. Ada, saling bakit? Ada, nakakita akong itinapu daw nga agurong. Nay, kasla daw orayam nito'y paraangan yaw, Delphin Baraw. Wain tata Ignacio, orayag ni manang ligayang aglako ita gurong.
Makasidsida, manan iti agurong ala ko na. Ay, nalabi, nagturong ni Ligaya dito'y paraangan yaw. Nakitak itay, ijay daya nga gisor-sor-sor iti lako na. Aya, Tatay Ignacio. Way, nakasusoon iti labba. Ken nadaimot na dakkel at timba. Oray nga ro din dito'y paraangan, Tatay Ignacio. Naimas madyala ako ng agurong. Nagpriskaw. Ang makaumamait no naldaw kang agsida iti aguraw. No siya, saan na ka maumangag si Dayta agurong tata? Paboritok Dayta si Dan. Gumatan kayo itilako! Gumatan kayo! Ne, at Dayta ni Manang Ligaya tata. Oray akong dito'y paraangan. Tagumata kitila ko ng agurong. Nagdadakkel mo tila kumita abildat, Manang Ligaya. Wan, Delfin Barok. Presko da kita abilda. Sagmamanungay na ita bildat ala ko, Manang. 50 pesos ti may nga ata daw, Baraw. Nakapaldang agpaisaw. Ngam agparparang mati kagudwa ti barukong na. Oo na yun, aya. Nay, kita enak mo ilatan, Baraw. Gumatang ka kadi itilakok abilda. Uwan, Manang Ligaya, gumatangak. Paboritok tagsiday tinagdadakkel ken presko abildat. Ikan na kang tabayada ka dagosin. Nagyimasin, ti kalota abildat bakat. Oray la bumara ti bagay ang nagsida. Ay na, una yun day ta reaksyon mo nga agsida iti bildat. Kaskal agbibisin ang makaraman iti bildat, Delfen. May dumduma talaga tila ako ni Manang Ligaya bildat. Makapasalibu kagrik na. Kunam karni ti baboy ti kayat mo asidaan. Ita, bildat manan, tinagbali na paborito. Bildat di kay masa na si Dain, saling bakit? Nakpagan ano ti karne ti baboy? Makapahay blood data si Dain. Anya? Ay na, nabusuga ka. Inakmantarak ng tikinan ko. Na, anya manan ti kayat mo asawan, Delfen? Inakagila di jasirok ti salamagi bakit? Kaya't ko ti maturog. Anya? Ay, nakapoy ti pasada itay ti tricycle, pare Delfin. O nga ron pare Mario. Aldawin, ngumawampay lat pasaheros. Garahe ko ti tricycle ko. Tay naklag mulan iti tarong. Sayang la ti oras dito paradaan nga agur-uray iti pasaheros. Alday tanti may sa pasaheros, pare Mario. Na, nimot manang ligaya alumalako iti agurong ken bildat day ta sumungad, pare Delfin. Uwan pare Mario. Wow! Nagsiksi abakat. Agparaparang manin yan. Agpudaw agurong na. Na, kursunadam samot ni manang ligaya. Pare Delfin. Nawan la sawak arme kung neta bakit. Anya! Nagpigsa ti karisma na sila. Kaslabang baniitan na ti pusok nga gayat yung kwa na pare Mario. Ay, sus. Nagloko kan pare. Si aasawa ka? Ngam kastakid din di pagbagam. Nabayag na balo tinatay ni Manang Ligaya pare Mario. Amumon di kahit ko asawin. Loko? Abay tan. Asidagin dito ni Manang Ligaya pare Mario. Siya ako, hindi mangilogan kan kuha ng agawi di balay da. Adto iti pletek, Delfin Barok. Ay, di ka nagplete Manang Ligaya. Libre iti panaglugan mo iti tricycle ko. Anya, ay sos, di pa'y malugi kan Barok. Nagngina ti gasolina. Di mon panunungutin dahil Manang Ligaya. Basta sexy, libre. Ha? Asino ti sexy adakdaka matem Barok. Sika, Manang Ligaya.
Nagbintas ka, nagsiksi ka, baka... Sika talaga, Delphin. Adon adaras nga imbagam kanyak dayta. Agmay-may sa ka di dita balay mo, manang ligaya. Wen baro, nabayagan ngagmay may saak di tabalay. Gaputan nabayag meten api musay day di ansong nga asawa. Di ka di mabutang agmay-may sa dita balay mo, manang. Anya kumangay ti pagbut ngak baro. Kasanunod nagparangking ka nga al-alya manang ligaya. Ha? Al-alya ko nam. Wen, manang ligaya. Sapay kay kayat dagita al-alya ti balo abakit abukbuk ngan. Ay sos, di nakman but-but ngan baro. Ay, saan ka bubut ngan, manang ligaya? Oh, makitam tayo nagdakila kayo, tita paraangam. Apay day tadakala kayo di ta paraang ak baro. Manang, pag-apunan ti inkanto rita kayo. Anya, Kapri ti adda dita kayo, manang ligaya. anya, San lang kapri, tagnanad iti dayta kayo, manang. anya pa ingay baro. Adda pa'y ripis atik balang agnanag tita. Anya, ripis atik balang. Ay, malagip ko dya ibagbaga ni Delphin a ripis atik balang nga ang nanaod di tadakla kayo. Kasanunupod no dya ibagbaga na. Ay, nakabubutang. Ay, ripis atik balang! Ay na, anya nga dyan ang ako akarasakas itiruar. Dyan sa matantik balang na ita. Ay, Diyos ko, saan kumabot? Sapay agmay-may saak dito balay. Ay, sus, na dyan man ti karasakas. Ay, mabut-butang akaon. Anya nga iti aramidak, tumarayak nga tan arumuar. Kasanon no makasabatak iti al-alya. Sapay nagsipngot iti ruar. Apay anala daw ka nagawid idirabi Delphin. Napanamaya. Ha? Ay ko, napanak idyan natayan. Natayan ko nam. Katawan mo't natayan dito'y lugar tayo. Ay ko, natayan idyan ka bangi bang barangay, bakit? Napanak mo't nakilamay Kat, anyat impatay dya tao ngay. Nalipatan na siguro at tinagangis iso natay, saling bakit? Anya, kasano ko maamalipatan na ti agangas? Agkabawin yela kay anatay, iso anakabawan na tinagangis. Anya? Wen, kastang agpaiso tinakatayan na jalakay. Iso asiga, di mo liplipatan ti agangis, tapno saan ka pa'y amatay saling. Anya? Nay, kasla na puyatan ka nga umayagla ko ita, ligaya. Nay, agsasaro no, ti pa nagsuyab, mau. Ay, kasano, sana ka nakaturog idirabi ay Ignacio. Ha? Tapay nga At da nagparik na nga al-alya kanyak idirabi ay. Aga, halalya ko na. Wan, Ignacio, nagsasaruno anak kangagak iti karasakas iti ruar. Ngamawan mo ti makita ka tao. Ay, amangan mo no agtatakaw da jay, ligaya. Ha? Agridam ka. Sa payag may sakay di balay mau. Dakis laki di ti panggap da jay, no sino man. Agtatakaw nga taday jay ang nagkarasakas idirabi ay Ignacio. Iso nga rod ako na, agridam ka. Tamangan no agtatakaw. Agmay saka pay mo nga rod di balay mau. Ay, nadari puspusak itilingit. Nabanugak ngamin anagisursur itilakok itay. Ay, nasipnget anak pa'y kit din anagawid. Tanagsingirak pa'y iti pautang ko. Ay, sukat man kit ditibado. Tanabasa itiling... Ay, tikbalang! Adaman na nagkarasakas itiruar. Ay, sos, jay samot ng tikbalang data. Ay, kartingak ti agsukat. Tama nga nukulat nga parang kanyak data nga al-alya.
Ay, agtugtuglip kamot nga agururay iti pasaheros mo, pare Delphine. Uwan. Napuyatan na kita, Rabi. Ne, anyat nakapuyatam ngay. Ha? Ay ko, andiyak agtuglib. Nagrigat ko nga alahan ti turog ko. Agsikig, kan agpakle baka maturog. Ngamyak lang tamala ti turog ko. Ya, madda siguro pang panunutim ha. Iso asaan ka makaturog pare. Kas lakas tansa, pare. Nagado ti sumsum kan iti isip ko. Iso asaan na ka makaturog, iti Rabi. No kayat mo ti makaturog adagos. Aginom ta pa iti arak. Siyak ti makam mo. Ha? Siyak matan ti makaam mo iti pulutan ta. Kakaiso na nga ado tinapasada kita. Sigalat na ti makamo, pare Mario. Aginom ta nga rod, iti arak into malam. Kumusta ka na? Ligaya ng buhay ko. Ikaw lang talaga ang makalakaw. Ay, ligaya. Oh, Agsasawa na katurog ni Dilpin. mahal kita. Kat ibalbalikas na tinagan aligaya. Ay, tiyawanan ba'y na lalaki? Adan samot tan babae na. Oh, ligaya ng buhay ko. Matayak lakit tinumapukaw kay libiyag ko. Kas tagayang Ligaya. ah. Kapag nagsipot ka ngay saling. Sinalbag ka, Dilpen! Apay nga ibalbalikas mo tinagan ni Manang Ligaya, ah? Awan ang mukit itay tayo bagbagam ha. Maturo ka. Maturog ka nga agpaiso. Ngam ibalbalikas mo tinagan ni Manang Ligaya iti tagtagainip mo. Babaim ka din ni Manang Ligaya? Ha? Ay, saan? Anya ka din tayo bagbagam? Saan ko ababae ni Manang Ligaya? Bunga lang ti tagtagainip ko day jay. Isong agsasaua ka maturog. Ni Manang Ligaya ti lumabas dito paraangan. Ang nakasusoon itila ko na. Una yan. Nagsiksimot tinamag na. Agkinikinay. Uray la agyakayak ti patong na amag na. Nakasyots manen iti nakiting. Ataytan, asidigan iti batok ko. Gumatang ka iti lakok, Delphine. Anya day tala ko, Manang Ligaya. Kas madla iti sigod dadakkel nga agorong. Wow! Paborito ka talaga tila akong agurong, Manang. Nagpriskaw. Nagpupudam nga agurong. Saan mo't po daw dagiti lakok nga agorong, Delphine? Nangisit da. Ay kwa. Tika ko saan nagpudaw datag gurong mo, Manang Ligaya. Ha? Nagkinis. Kasla gurong ti balasang. Madayta ka manon, Delphine. Dayto'y lagurong ko ti madmadlaw mo. Gumatang kakit din iti lakok nga agurong. Well, Manang Ligaya, gumatang ka talaga iti lakong nga gurong. Agurong mananti si daan ta, Delphine. Makaumasid si daan day ta agurong. Paborito kasi din da gurong saling bakit. Nagimas ng igupon ti sabaw na. Anya? Ala, garawang kayo din data kanam tamangan kamutan saling bakit. Ay, nauma akon. Agsida aklangan iti ugot ti kamutay. Dandani inal daw nga agsida kay ti agurong. Inton kwan agropro pa kanton nga agurong. Ha? Rabien, ngamrumwar ka pailaang, Delpen. Sa dinaw ti papanam. Agwa, mapanag ijay balay da pare Mario bakit? Aginom kami kano iti arak. Anya, aginom kayo manen iti arak ken ni Mario? Day talatan agin inom ti aramiden yo. Anya laki din saling. Saan mo ta kanayon ah? Italaang manang nga ginom kami iti arak ni pare Mario. Naarte man ti arak day tabaram gapu iti nalabes apan agin inom mo. Masapa a maapit ti biag mo iti day tangar aramidem. Sumanao ka manin saling bakit? Nako,
Ang mga nururayan ako ni Pare Mario iti balayda. Kunong kunaklaan, mapanak iti balayda Pare Mario. Gumkit de, sa bahali ti papanak. At sakon dito arubayan naman ang ligaya. Anya nga tatar aramidon na ita iti unag ti balayda. Pagmamauyungak tayo siya, bakit? Nagpintas ti gurong na. Kursunada klaunay. Aginayad ako, no masidag iti balay na. Inak paliiwan, no anya tar aramidon na. Isuot kon ti pagananay ko. Kalkalpas ko lang amin ang nagdigos, gaputan nagpudot ti panawan. Mamitloak nga agdigos iti agmalam. Ay Diyos ko! Adaman na nagkarasakas iti ruar. Ang mga nual-alya da ita. Sapay nakalukat pa'y ladag iti tawak. Ay mabutbutang agmanan. Diyay lakit di ibagbaga ni Delphine akapre da ita. Aguray ka. Adda makitak nga aniniwan ti tao di tatawa. Tao lakit di da itang agpalpaliew. Ay, tsak agpadlaw. Paliiwag mo't da ita at tao no asino man. Sinalbag di. Diyak matin makita ni Manang Ligaya. Sapay kalkalpas na nagdigos. Sa dino ay tinapanan na. Tinasayat. Ituloy ko tagpaliyo. Dahil ti para ka manilay! Sinabwagam tinapudot at anong tirupak Manang Ligaya. Alay ko. Awanan kay ti Delphine. Kulang kilakit din no al-alya di agparparik na kanyak. Nga manirip gayam akaskan ka. Pakawanan nak Manang Ligaya. Pakawanan nak. Sana rin na maulit na ito eh. Anay ko. Anay. Nagsakit ti ropa ka na sa buwagan ni tinapudot at anom. Dandanay yak pa may mulagat na kiti matakbakat. Naabgasti ko dil ti ropa. Dayta ti maganap ti manirip akasken ka Delphine. Anay ko. Naibabain kan dito'y lugar tayo. Gaputa impakapitan na kan ni Manang Ligaya. Saling bakit. Siling bakit? Tarupam. Imbabain mula tabagbagem. Isumat lagayam akanayon kaagumatang itilako ni Manang Ligaya nga agurong. Gaputa agkursunada kakenkwana. Bakit? Jay magayam gurong ni Manang Ligaya ti sipsiputam. Isu nga agnakam kaitan. Kurang pa'y dayta nga inaramid na ken ka. Anya? Mabiit lang. Tadaalaan iti kusina, Delphine. Anya ti apan mo alahin iti kusina saleng? Inak agpaburak iti danom, taidigos ko ken ka, salbag ka. Ay sala! Di mo ramidan kanyak na ita saling bakit? Pakawanin na kon. Diya kon ulitin da ito yung naramid ko. Promise! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Isagani Yalong Buliser. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din. Kasanong mga mangirwardaan ni iti hulugan a motor damay? Bakit?
Amumotan ti damag kaloy. Nagbait nga agwaras, apo? Kano ta kanungay nga ipanirwar? Diyaka mo, basta nadamag ko, aplano dati mangirwar iti motor. Anya laki, ideng. Nadamagdan sa nga plano tati mangirwar kahit. Mangirwar damit tayo. Day tangaron mo't lang ti aday ti panunot ko. Iso ano awan ko mapapanam inton bigat, inka i-follow upon ti motor nga irwar tano kasanaw. Ay, wine, mapana ka talaga yung tumbigat. Mapan ka, tapno maununata ang makairwar ng isoda. Ang mga no panunutan damanan nga imapal ta kadakwada no bilang laeng. Imapal nga. Hindi pa na minsan na bola na plano tati mangirwar iti motor. Sana ya? Wana, ngam amumotan ti ugali dagi nga agasawa, manang ipapandaunay. Iso nga iya puratan ti motor nga irwarta, lakay. Nagsapa ka butay kaloy. Papanamgay. Mapana iya ili tata. Ha? Inak man i-follow up ti motor nga irwar mi kan di bakakaw. Apo talagang agirwar kayo gaya ba? Ay ko nasayaat ka na no kasta. Ay, wala. Mangirwar kami na talaga. Mabit lang. Nagsapa ka mo una yan. Alas 5 pa lang iti agsapa. Mananungay mo tata. Apa iya ta oras na ya? Doray pa alas 4 no kaya kaw. Adaya makalapay do. Ha? Nasapa nga agpaili tata. Tapno siya ti kaunaan nga si kaswanda. Tapno masapa mo lang nga makaawit no bilang laeng oh. Ay una. Pagluganak tumot nga agawit ti motor nga irwar kaw tatang. Oray kitaan yung tao. Kabarbaro ko naman. Ay, niya laki day. Ay. Ay, kamaudyanan na, kat nairwarta matlang ti motor talakay. Ay, kawin na bakit? Nagmayat, nagwapo ang motor jo. Iso nga ikarigatan ta ti makitangdan, aging kaadda ti agayab ti pakitangdanan, tapno da pagbayad ta iti binulan. Ay, wala. Gusto kay ti dayta, Rosaing. Nga mabait lang. Apay, do day ta helmet nga imot mo. Kunak man numay sa laang ti free nga itintad da. may salang Minggatan ko na ti kakayso na kwarta kiti may sapay helmet. Tapno sa gaysata, bakit? Ay, huwag nga agpaisoan niya. Nasaya at mata na panunot mo, kaloy. Ay, kawan na. Siya, payment ti kunam. Oh. Ay, wangayam. Nakaluto ka katay. Wan, itay pa anay sa ganak ti pangaldawan ta. Ay, kumanganta nga rodin ah. Tin naman ilikaw-likaw ti motor ta. Ito madamdaman. Ha? Huwag ipahapal ka, oh. Naman mo sinanag iti karo ba? Ipakamong adan motor ta, Rosay. Hindi laki din. Apo, nagmayat matanda yung motor mo pare ah. Barbaro ah. Ay, iwan na paray. Apay, kapaw oh. Kanan ngayon nga inwar mo na ito ah. Itay biga lang paray. Napangkuinwar iyay shop iyay ilay oh. Hulugan na ito pare. Si kaki di mo, apay niya pala kikita. Saan nga hulugan da ito, ikardaw oh. Kas da ito oh. Kas. Gas man. Sana all ang arod no kasta pare. Kahit kung naman no mangirwar kayo magkaniba ka mau. Nadamag ni di na minsan nga aldawa plano yung magkano ti mangirwar kahit. Ay, kung mga rod pare, adumat nga minti, naggastusan me, di na panalawas. Iso nga aguray pa'y, naimbag ka na kayo ah, na ikas nyo pa yung gayam. Ayun na, apay pangalaw, or. Anya? Malapanawang ka pa yung arong paray. Oh. Naman ni laot, sakto man nagpadayan. Inakipakamoy ti tattao, nga adan motor may, oh, barbaraw, kaso. Ha? Si kakadidahita ka, Lucy? Ha? Ay, huwag magda. Apo na yan. O may kagumatang dito yung store ko naka-helmet. Ket awan mo't awit mo a motor? Inusar nga nila kay ko ti motor, may tada na patag-anapanan na. Ha? Ada na patag-anapanan na ako lang. Nga maapay a pumanag na ka naka-helmet. Apay, anyat parikot mo. Kaya't kung aron nga ipakaam mo iti amin at
tao, nga ada motor men. Iso anak ka helmet, ka pumanag na apay nga men. Anya, ay una yan Rosing. Ngam nasayat nga ron. Nukas ti motor yu sa nahulugan. Hulugan nga bagbagamot. Kasdaya niya. Ha? Malain na kon. Saan ka gumatang? Di magasak lang. Takay kung ipakita kin ipakaam mo nga ada motor kong helmet men. Ay, nalaki din. Amom lakay. Ado ti kaaruba tayo nga umapal ka data. Ha? Pag kunaam Rosing? Rimuarak ngamin itay. Ay kat, hinusar ko at helmet ko nga orawan motor nga imot ko. Ha? Won lakay, ay na. Kasta una pa ng talyaw dagiti tao kanyak. Mga manusanda ka nakita, dagiti daddo makaruba. Ay won. Adulat ta, ati sana nakakita kanyak. Isu nga inton bigat man na, inak man agpagnapag na. Agpalaot, agpadaya ko naman. Saan ka di nakababay? Bakit? Anya ko man di nakababay. Nasaya at kit di tama amuan da amin nga addamot ten motor ta. Sa bagay may kidiya? Tapno sanda panunutin, adjust ta. Ay wana. No ti panagkunada kat isu da lang ti adda kabaalan na gumatang ti motor. Ay nagbidot da kunak tumat. Salbag. Dasaya at nagrana tarusay. Mapanak ko majibalayo kat. Ha? Apay nana, adda ka din na patag nga ibagayo kanyak? Apay, nalipata, makasagay ko inton bigat. Ay, won gayam nana. Mala, umay kayo kinilakay mo. Ado ti makan amada mga isagsagana dagiti anak ko apara inton bigat. Kasta ka din nana. Won, umay kami kinilakay ko. Nasayat nga ron no kasta Roseng. Mala. Ingkan iti papanam ta inak man ita istor ni bakla, inak mo't awisan. Aywan anana, bareng nakalukat pa'y. Ay na, nakaragrag sakak lakay. Ha? Tapay bakay? Inawis nak ni bakat muna, kasangay na gayam nga agpaiso inton bigat. Ay, unan niya. Kaya imbaga nakatiking ka amapantang. Wan! Iso agundawayan ta inton bigat. Agmotor taman amapan ijay. Uray po utam. Datala ang tikit kitaan dagiti tattao. Ay, sigurado na ita. Bakay? Ng bakay? Mabilaing. Panag ko na ka natsyanan ti motor. Ha? Natyanang na ibagbagaman. Awang gasolina na, oh. Anya? Kasanuda nga ron makapan ijay birthday ni bakat mo nano awan gasolina na. Amumutin makinimin ti kasulila ita, oh. Aga-asam man tadanda ni 150 ti may sa litraw. Una yan. Kasano nga ron ita? Saan mo't amabalin saan ta nga usaron ti motor amapan maki-birthday? Ay, kag-helmet talata, ah. Iduron talata naging kaya di balay da baka muna ti motor. Sana balit pa sa alog, may. Iso ka santa marigatan, oh. Anya? Usarin talata nagiti helmet ta. Santa nga agsakay. Tinapatag ka mamuanda nga da motor ta. Inya laki rin, para magdaman. Ha? Naka-helmet kayo, aging ganito ayan ti party, Rosing. Oh, apay, anyat parikot mo. Kat inawis na kami mat ni bakit muna. Recall na, tada kayo matan nito'y linong. Mabalin nyo matan nga ikatan dagiti helmet yo. Ha? Oh, kita man nilakay mo, ala ba ni Jay ayan, di ka kumpari na. Ay, naka-helmet lang dati loko. Mabalin naman nga ikatan. Apaw, parikot mo launay mo si kaabakla. No kayat mo aday taulong ti ikatam. Nyalakit din. Oh, hanya? Parikot mo launay. Kayat mingarod api nga minaya. Apo, kaya siyo lang mat nga ipakaamoy ti tao nga adan motor yo. Una yan, sapay ko mga road ta saan danto aguyudan dayta ipampanakil yo ang motor yo. Guyodan nga ibagbagamat. Apay hulugan. Guuyong. Oh, saan na hulugan nga? Taro pa ma, kunam siguro no saan ko nga ama. Aha! Anya? Itapay ang imina ti gasolina. Hay, malalaman, Rosing.
si kakit di mat pare kaloy. Itay tayo pa nga agsasat ngam. Di ka mat na ikikatanday ta helmet mo. Ha? Huwag nga rin kalaw. Ay unay kan. Adyakat ta makisyasat ka nakahilmitay. Apa? Kaya't ko nga rumay. Pare, ang moment nga da motoryo. Uray, panunutan nyo pa din. At na kayo lang ti adda kabalan na ang makagatang iti motor. Una yan. Uman, nakamilang ang mamirmiraw ti siya na makagata. Ay, lalaki day. Iso mabalin mo, ngay katanday ta helmet mo man. Nyalaki din tata. Kaya't kung nga amin na tao nga may umatinda rin ti kasangan ni nana mo, makita na nga dan motor. Apay, just ayak. Ha? Alaman latan. Kastam nga rin. Ng pangasim. Tano matulog kayo kinibagat mo. Kat ikatan nyo kumamatan Di ko na nga aging nga matulog kayo kat naka-helmet kay lata. Anyalaki din. Na dumduma kayo mat Ay, kay katamin na tawad to mo makakikita ka na kami. Nyalaki mo nagito. Yan. Ay, kinapudno na. Katsak, ti mababain ka na giti tao, hindi kasangay ikaw. Ha? Doang bukla ko ma, akas di ti aramidan na kaloy nga agasawa. Ay, saan ko lakuman nga inawawis ida? Haywan nga rin nana. Nakababain da talaga. Nakababain da, panagkunada kat isuna lang ti makagatang iti motor. Saan damat aginatang dayjay? Hulugan laang nana. Ay sapay la ko mga rol, ta mahulugan daging gamalpas. Hay, ngamjak lapat yan. Aniya? Di dan tupay magasolina, di motor nga yung pampanakal da. Iso nga, idordoron daging gayji balayo, ha? Ha? Ay, kasta ka day. Kaya't mo asawan, saan da nagluganan? Ay, sana na. Hinduron da, tapno lang maipakita da iti tadao nga da motor dan. Hay, dagiti awanan bahin. Ay, apaw. Talaga na idumduma mo, ti kinapalangguad da nga agasawa. Ay, barang agbayag ti motor da. Barang no saan da aguyodan iti kabeta na panawan. Hay, salbang. Itay ka pa'y atayak Saan ka makataltal na kaloy? Saan mo mga bakit? Hindi na minsan pengal daw nga awag kanyak ti kolektor iti payment iti motor jo. Ha? Ay, sapay manungal daw asaan na nakatrabaho jo. Oray siya matlakay. Manumot ngal daw sa anak ang nakatrabaho. Ay, oray siya matlakay. Manumot ngal daw sa anak ang nakatrabaho. Nagliklikaw tinararamid da iti manungal daw. Ay, no ti pa nagpaspasikat ako makay nagtrabaho ta. Ada ko mapagbayad ta ita. Saan man akas ta ti bagbagam lakay? Tanapatagmutlaang ang amuan ti tattao nga da motortan. Ay, wen awan mo pagbayad ta itan. Kasano nga nukuyo din da. Ay, saan? Saan ta nga itulok lakay? Katawaan da talaki di nagiti chismoso kung chismoso ano bilang laang. Ay, kasano nga ta itan? Awag kintik sa ti kolektor jo. Ang mga no iti saan ko pa ng sungbat iti awag na kaumay dantun dito'y balay. Ay, nakababay na rosay ngo. Anenenene, bigbigata na kami suod ka arozing. Pangaasim man ta saan nakakasarsarita. Ang mga numadurab ko na itanarakab arupam, salbag ka. Hoy, napalabas may tay ti motor jo ginuyon da. Anya? Hoy, siguro saan kayo nakabaybay di ti manuabulan na niya. Iso, ginuyod dan. Hoy. Sardangan na ko naktumat. Ay, kasano daytan. Halangan kidimad nga uray awalan di motor yo. Ket aghel-helmet kayo latan rumwar kayo. Aha! Dagay din. Nita, saan ka pa ilang sumardang? Ay, kasano sumardengak? Katay na po, makapakatawa kayo mga men. Imbagampay idi akas ti motoryo, ngam saan mat, tahulugan magkayam.
Anya? Ay, medyo piling ka sa part na pinagsasabi mong cash. Hulugan naman pala. Tapos ngayon, ay, ginuyod na. Ay, ang lalaki din. Aray mo, Rosing. Ne, itaman pa ya pumanagna kang awan helmet mo, pare. Ha? Aywan gayam. Sigon ka nagiti karoba. Kat ginuyod na ka ng timotoryo, Isumat na gayam, Ay, lalaki di mo pare. Kas kalamangin insulto, iti kas pa nagsasama. Kasano kumamat, apa naging surto? Kat podno ba't, pare? Problemado lang aro din di tao, kas tapay lang, tibagbagan. Kasano mat anak ko na problemado ka? Gapo ka de, ginuyod dan timotoryo, ngayon pampanakkalyaw. Ho! Kunampay di kanya kakas dayjay, ngam saan mat gayam. Laikat, pare. Unay? Awan at talaga, tinasaya na pagbanagan ti tao, palastog lang, ti karga ti utag, kan panunot na. Ay, salbag. Nay. Sa balin sa mo, tinturong ti saritaan ta paray. Sa balit iturog na nga. Ay, ibagbaga akon, pare Kaldoy, Awan ti tao ng agbaligi, iti wagas a pinapalangguad. Anya? Uy, da kayo lang, ti agasawa kas na ti ugali na. Naglastog kayo. Ngam, awan matgami palpalastog yo. Anya laki din. Ay sus, agbalbaliw kayon pare. Anya laki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Rhea. Ay, adda ko makayat kung ipudnukan ka. Rabi una yan, mani. Itay pa yung urayok day tanga ipudnom. Ay, wala niya. Makaturturugan niya uncle mo nga itay pa yung agururay kan kaditarwar. Ay, uwan nga rod. Sipat ijay takyag kan rupa na. Inibus samot ten tilamok. Ay, ipudnok nga rod kan. Tiyan niya. Ipudnok Akayat kong ti agawid. Ay, sige. Good night, mani. Kita man ti takyan kumanaw nagadon ti nagkagatan ti labawk. Agam, uray no kasta, sulit mait. Tanapasyar mo ni Rhea ako nam alam mo kay. Anya, sinong bata na kan? Nagawid tanang kan. Apaya nakadubog ka. Sung bata nakman manaw. Sinong bata nakakadin ni Rhea? Kasano kumasong batan nak? Kat awan pa'y mat impudnok kan ko Aniya, ay ipudnom laang mati kayat mo kan ko Anya ko matinarigat dita. Diyak kabala nang kal. Ay na, permi mati nervyos ko. Idi agsango kamain. Kunam nga aguray aki Jerwar, tasikat ti baka ambaw. Nagbayaga ka nagururay Jerwar. Ang tagayam, saan mo mata na ibagati ayat mo kan kuana? Ay, ito maminsan to na, angkal. Ay, awadan. Saan ka na makaduan? Mala, agawit takiday. Dila mabaeng laklakayan. Agbabae pa'y laang, Bigbigat nga agong unget ka man na nanang. Kasano ajak agungat? Day taamam nga ag 17 taon at dapay la textmate na
Dilagbain, manon ti apo ko na ititumang agbabae pa'y lang. Ay, bayan nyo lata, imbag aliw-liwa na mait. Anya aliw-liwa asasawa mo si kamanaw. Nakababain ko nam kit di Nanipod pa'y ngamin iday. Mahiligan iti babae day tangamayaw. Ni tatang? Oho, imposible mo't Kawamag, babae raw ni tatangyaw. Ne, apay asa anak man lang nga imalakin ko ana. Anya saan? Kano permi nga agkarkaro pa kayo? Kada kayo amin nga kakabsat. Sikati permi akarupro pa ni tatangyaw. Wen iti lang agpadpada kami. Hangam, apay asaan ko ana ala ti kinababaero na. Na, kaya't mau tagbalin a babaero akas ko na. Ay na, manoy, sakit ti ulo anak ko, nutuladam ni tatang mau. Ni Manoy ngay. Napan ijay trabaho na. Ay, panagkunak sana na makaasawa na jay akanakak. Pagkunamag. Kano manot taon dan? Ha? Awan pa'y asawa na? Kano ko na akinaduam kano anapan nagaram. Wen, pudnaw. Agam saan namot ana ibagatirik na. Na, taapay asaan. Ag nervyos ka na? Ag nervyos. Kano nagtaraki abaraw. Maha, kada takrot matiti babae. Na, apay ngay. Kani tatang na, oray italakayan, agbababae lata. Ay, saan na natawe, ti ugali ni tatang na, anaasam iti babae. Sapay dadakulan dagiti taraken na ababoy, ako na kapagkasar na. No, addan ikasar na. Ay, saan ka amang namnama ang makaasawa di buridag mau? Kano nagtakraw titi balasang? Muna akong ngagawid paray. Agawid kan? Kano niya pa ilang ti oras? Adda nga ni ospital ni Mrs. Cow. Agsaksakit aya. Nalipata mo na ya, nga aganak itan ni Mrs. Cow. Ay, masigugmanan. Kano ka ano lang nga naganak? Kag, aganak manan na. Nalibtak ka. Tinawon samat nga aganak ni bakit mo paray. Kag, kapigpigsaan ni Manawi. Ay, inraman mo man ang tinagan ko. Naglukukan. Mala, ingka nga rudan. Ay, aguray ka man gayam. Apay, ada nalipatam? Kumusta nga iterar mo mamalasang? Ada yamit. Anya tinagan na itayan. Awan, agawid ka kiting. Laglagi pag tinagan na jarar mong paray. Ay, malagip kaun. Wan, Ria tinagan na. Saan ka day? Oh, anya ngay. Da kayo ka dahin. Ay, awan. Ha? Binasted na kakaday. Jack na arom pare. Ne, apay ngay. Nagkaapoy kan. Anya ti serbita kinabaraw mo. No di mo maiturod nga ibagatirik nam. Ubay ko nagasin ni Manaw. Saan pa'y ba't anagaw-awayd? At dalat tamot ten ijay taltalon na. Ne, apay. Saan anapan ijay kasaran? At damanan agkasar? Ay, kiun kinubarkada na ijay agkasar. Ay, apay, saan amapan? Saan na siguro nga amo ang agkasar? Apay, saan na nga mo? Amon to pa'y amin natatao dito'y baryaw. Isuntulakid din ti saan kagayam na pa'y. Wanaw, mabain amapan.
Amin mo lang ang kapagbainan. Pati balasang, kabain na nga arman. Saan na nga rod anatawid ti kinababairo ni tatang na? Ay, isulangan tinabat-bati abaraw dito'y baryo tayaw. Kasano nga yung makaasawa no kasta? Nay, kabagays, mabisinan dagiti baboy. Mapankuman pa'y ida pa kanon. Baboy ka din ni Manoy Dagijay. Wen, sangapulo damain. Ay nagadumagayam. At dapay 5 abaka na kenduaan nuang. Asyos! Apaw! Ay kat agkasar ko mga rudin Nagadumagayam madingwan na. Ay Manoy. Manoy kan na kan. Ni Angkal, nagapam. Nabartag kamay. Nakaido maglaang basyait. Tagapuak kiti kasaran. Apayasan ka naban. Kantyawan daktumanan dagiti makakita kanyak. Nagkapoy ka man ng gamin nga agaram. May saka mo tamang kantyaw kanyak, Angkal. Naskan abang asawa ka. Sayang. Nagagat ka pa mag-around. At dapay kidi urnong kun ijebang ko, Angkal. Agasham dat. Nagita ay gamba. Anrom ngay nagita. No saan ka mata mga asawa? Ay, sa anak san ang mga sawa, Angkal? Anya? Diya saan? Ay, mga asawa kan. Das ka na panunutam dito. Mga asawa ka. Ay, Angkal, saan mo man nga ipilit? Ay, Manoy, umasyadag ka dito'y amay ko. At ay pagkakan ka. Anya day Angkal. Nakita ni Ria ijay kasarana. At nagisalakan ko na baraw. Anya, Angkal? Kahit di mo ko na nga ipalubos mo nga aswan di sa bali ni Ria. Ay, saan Saan ko nga ipalubos? Ay, mulagayam. Ay, naskan nga ruda. Nga ipatangkin mo. Ti anya, Angkal? Naskan ang matagikwam ni Ria. Matagikwak ni Ria. Wan, kasta kaanakan. Ipatangkin mo. Ay, nasken ang matagikwak ni Ria. Armak ni Ria. Ay, kasta kaanakan. Paray, umay ko man buludan jay aradaw. Inkalatalanan, paray. Saan mo kada kasapulan, paray? Saan? Adda pa na kita. Iso nga usarim laeng jay aradok no kayat mo. Madamag ko lang man. No sa dino ti papanang paray. Mapanak man agarim, paray. Ha? Pudno ka di day ta, paray? Ha? Nasken ang matagikwak ni Rhea. Kasta ati malalakay, paray. Sige, ituloy mo. Tasyakpay lang ti makaamaw jay taltalon mo. Mayat ti makikapi dito'y balayo Ay katag kape kalata. Kagat-gatang ko jay kape kan asukar may. Ay, nay, nimot manoy day ta sumungad. Nay, itaman pa'y analagip na ti agaway. Ay, kasla seryoso mo ti rupa na. Ay,
Umay nan sa ilakon dagiti taraken na ababoy Ay, Manoy. Apay nagawid ka. Ay mapanak man nagaram, Angkal. Agaram ka kunam. Talaga ang makaungutan ni Manoy. Paypaysunan dya imbagha na mapanagharam. Ay kaparta ka maanak kaw. Tapartyon tayon dagiti baboy mo. Ay kadwaan kan ang mapanagharam. Ni uncle mo ti escort mo. Imbagla ka duam. Saan ko nakasapulan ti escort, nanang? Ay naturad ka magaya mo. Kuna ni uncle mo atakrot ka. Na, seryoso ka di Manoy. Asaan mo akasapulan ti mangkadwakan ka? Nasken ang matagikwak ni Rhea, Angkal. Na. Nangag mo manang kaw. Agparparik na kanya kaw. Sumarunon ni Manoy. Ngagkalay siya. Nagsapa pa'y mat. Umay ka nagpasyar? Nasapa aya na ito'y. Kadno sumipngatan. Sa bagay, ang mga nutumalyaw kan tumangad kan tumulaang manen iti mano nga oras. Tadi mo mo't maibaga, ti kayat mo nga ibaga. Aging kang agpakada kan tumanen nga agawi dun. Saan na nakasta ti mapasamak, Rhea? Sa bagay, nasaya at mat no nasapa ka, taadda pa'y sumaruno amang pasyar kanya. Saan ka kuman nga agawat pa iti sabali nga agaram kan ka? Taapay kumasaan. Gaputa. Oh. Agkalinduusan ka mutin. Agnervyos ka man ka din. Ay, kayak na ito'y. Oh, ang mga numaatake ka mutin. May kan Manoy. May kan. Saan kang agbatbati? May kan. Kita ang manday ta. Ay na, saan ka ang maawatan? Kasla saan ka manin ang makasaw? Medyo agnervyos na tao. Ang Rhea. I love you. I love you very much. Very much. Ay, nakasagana ka mang ikalay sa akin ka. Nulakid di, songbatan na kita. Nagpartak ka mutin? Agkasarta na dagos? Ay, kita niya nga adamot pagkalaysatan, adamot baboy kanuang ko. Adapay bakak, nalawa mo't jitalon ko. Anya kumapay nga iti biro kong kanyak. Sa bagay mo't kit di Ay, kwa. Itatanayib kas kontirik na kan ka. Ay, agkasartan Ay, isaan tan pabayagan pa Uwan ko namon. Aguray ka. Agpanunot akpay mo ta. Ay, saan ka nang agpanunot? Uwan ko namon. Taumulin dagiti nagandak kanyak. Day alaklakayan. Sa bali manon, ti textmate nan, ay babairo at talaga. Ay, nanang. Ay, saan ka nagungat? Makaungetak kinitatang mo. Ay, mapantayon umuli. Saan ka kadi amang rabrabak laang anak ka? Napan ka lang nagaram, ita umuli tayo. Uwan, nanang. Ala, ay aba mo ni tatang. Ay, aguray ka mo ta. Jakpay napakandag iti babaw. Day tati usaran ming agkalay sa kinireya, nanang. Naaram mo laang ni Rhea. Kituan Ay, ay na, bilibakan ka anak ka. Natawid mo ni tatang mo. Ay, saan? Saan nakababaero, nanang? Kaya't ko asawan, natawid mo ti kinaalis na iti balasang. Kasta idi inaram na, kasta unay ti alis na. Ay mala, mabit lang tain nakpagsaganaan ni tatang mo. Ay, lakay! Mapantayo ka no umulay! Lakay!
Nay, agkalay sa kagaya mo na talaga ka na. Unang kal, kung nakmatkan ka. Bilibakan ka. Ay, unang kal, narigatan no sa bali ti pagtungpalan ni Rhea ngay ayatak. Ay kawan Ay, kablaawan na nga rudan ang kal. Ay una. Kablaawan ka, manoy, kanakan. Kasarmitan kin ni Rhea. Ay sos, day tati atendara mang kag. Makaigo pagmadlangan iti napudot at ikaw. At dapay iga daw ko naman. Sa bali at talaga angkal, no makaungat ni Manoy. Ay, pudno day takanakan. Ay ala, inak imbitaran dagiti kakabagyan tayaw. Siguradaw umay daamin dagijay. Ay kwa, pabitlaag. Apa yang kal? Kanon di ko na mapit sa ti panagkalay sayo kiniriya. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti may sama na napakasaritaan iti biyag, anay tampaw, dito'y drama tayaw, anyalaki din. Insurat ni John M. Isagsagot ka na kayaw, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Hello, iti kapipintasan a prinsesa. Nakariing kan dungok? Ay, makapakilig ka mo't my love. Uray laaglag tulag to'y puso. Wen, my love, kaririing ko. Ngam sa anak unay anak katurong, tas ikamot latan tilinaon ti panunot ko. No kastangag kidamak, sika ti matagtagainap ko. Kat no agmulagatak, tilatakin na po, gim ti makitkita. Apo aya, na yun amamimiss ka, my love. Day taman, nag-sweet ka meten, my love. Isungay ayaten ka unay-unay, sis. Kaday tinay, agkan ka man uray iti telepono laang. Aday ta, napnuan dungo nga agak. Ay, kinikilig siya ako. Ay, ayatin ka matunay, pogi. Si kalaang awanan sa bali. Promise, mua, chup-chup. Promise, my love. Basta ikaw ang aking prinsesa. Isungarod nga ikarkarigatak ti agurnong. Tapno makapagkalay satan adagos, my love. Katnay, apaw, nagriga ti long distance relationship. Iti cellphone laeng akanayo na makatungtong ka. Una yan. Kaya't kan unay ama ka din na. Ken makita iti inaldaw-aldaw biyag ko. Ay, sige nga rod, my love. Agtrabaho ka na imbang tapno makaurnong ka. Kat makapagkalay sa atamuton. Ngamne, trabaho ti asikaswam dita Saan sa Bali? Opo, my love, so sweet. Anya lakit din. I love you. I love you too, my love. Sige, awagan nakmanen inton break time mo. Chup-chup! Bye-bye! Okay, bye-bye. Paray! Itay pala nga uni dahi ta cellphone mo nay. Apaw, agsasaro no to text. Nay. Dahi taoy. Kita man bait. Ang mga no emergency. Kita ang pare. Ang mga no sino dahi ta. Na. Kita man nga rod pare. Amangan kiti no emergency nga agpaiso. Ay sos. Nises may labmet gaya manan. Ay na. Sos. Mabait laang tabasaak man. Naka-ado atex na nay. My love, nasaan ka na? Kumain ka na?
Baka nababasa ka na ng lingat. Awanak pa'y mat nga rod amang punas itilingat mo. Oh, anya ti obra umon dungo. Apay saan mo sinasagot ang tawag ko? 10 missed calls. Apay saan ka nga ag-reply? Naka 20 text account. My love, reply ka. O baka adan sa balimon. Iso sa anak replyan. Baka agdedit kayon. Isuan nalipatan na kon. Pogi, agreply ka. Sus! Patay kang bata ka pare. Nakadadugaya man ang message ni my love mo. Ay ngam, amu naman. Amadama ka trabaho. Sus! Sa bali pa hindi pampanunutan na. Nakidit kan samot tayo iti sa bali kung kunana. Ay, iso nga rod pare. Kaya't na ngamin kat minuto ti i-update ko kenkwana. Ay sus, nakasarsara ka ko na talaga. Tani, 2 oras madgaya man nga agpaiso. Sus! Bantay sarado ka pare. Uri LDR. Wano long distance relationship. Ha! Asino nga imat nga men, ti sana matanagan iti dayta kinapogin pare. Ang mga no isukat mo iti sa balay. Uray siyak mata. 30 missed calls ko naman. Kan 20 texts ay shout! Ay, nagbayag asumungbat. Hello, my love? Hoy, si Kapogi. Apay anak kabaybayag mo asong batan ti awag ko, ha? Nagbayag mo lang ang replyan ti text kan chat ko. Ha? Amangan mat no sa balinter aramidam dita. Amangan mat no addan chicks mo. Ha? Oh, my love, mat. Amom mat na ito'y obrak. At daa kita ijay sirok tilugan. Madamang agrip-reperak. Saan mat ama bali na kanayon nga igim ko to'y cellphone ko? Tagungat mat ni boss. Kan may sa, nagado ti customer mi itay. Raspay. Palusot? Di ko namket di. Talagang addan babaim dita. Ha? Amangan ket di no isupay ti madama nga i-prepare mo. Kunakan ka, Pogi. Adala maamwak agsagana ka kanyak. Ha? Saan asyak tiluklukom kunak manan? Ay, anya ka mo sis? Saan ka makawawat? Di umay ka dito'y. Taumay mo i-monitor dito CCTV ti shop. Makitam ti amin nga aramidag. Makitam? May turad nakpayan ngongtan. Ha? Kastay ko nakkan Pogi. Apay ti ko nam, itulok ko ang maagaw na kati sa bale. Ha? Kukwa ka laang, nawatam! Nawatam! Ti awanan bayin, inidip nan ti cellphone na. Talaga nagbalbaliw kan Pogi. Sigod anak ka sweet ka kanyak. Kanayon mo asungbatan ti awag ko. Kan nag-reply ka dagos iti text kan chat ko. Maamok lang at delim-limad mo kunak manan. Ha? Makitam! Ay, nalpas man ang timay sangal daw. Makabanog, mate. Nagado nga minti imparipir na kiti customer. Nimbaglakid din tanalpas ko amin. Dakal mo't ba si tikita kita? Anos laeng Pogi. Makalungaw kan tumat laeng. Tinasayaat. Maturog akon. Ne. Unay madaytan? Kasla earthquake advisory. Kitak man. Ni madlagayam sis. Sus. Alauna pa ilang iti parbangon.
Anyamatan. 99 plus messages sa 56 missed calls. Oh, makadisturbo iti pan naturog. Kung naglakid din no emergency. Aguray ka man. I-off ko man lang ti cellphone ko. Oh, aday ta. Ituloy ko kitdi ti maturog. Una yun na dyan, Pogi. Naka 90 plus messages sa kunkankwana. 56 missed calls, mare. Ngam di naklata sungsungbatan. Parbangunan ngam awan ni Hoy ni ha. Ay, mare. Amang ano na pan mata ni kabaret. Nagbiro kiti kasukat mo. Ay, padasan na. Makaraman kanyak dayday. Oh? Amom nga rod, kat ada kami dito Ilocos. Isukat adami dito Bagyo. Ay, mamwak, mare. NBI kaya ito. Nalaing nga imbestigador ko naman. Ay, trunes, mare. Oh, tinasaya ating karantaan. Tamang ano da kakabkabalay nan ijay Bagyo. Iso asaan na kaamasang wasong batan. Ay na, mare ka, si kamat. Sana mabalin. Kukwak lang ni Pogi. Kukwak lang, mare. Jak itulok asabali ti agnumarkan ko na. Go, mare. Ilaban mo ti karbang kami ti ayat. Hello, paray. Sapsapulan na ka ni Baus. Apay asan ka kano simrag. Itay pa yung urayin na ka. Pare, nasakit kami di pagbagig. Ay na, kinagagat mo na itan paray. Kasanaw, diretso mo't kami di pa nagtrabaho. Ay, saan ka pa yan na nag-day off? Ay na, marigatan aray tabagay. Masapol ang ag-day off kamat kamay. Masapol nga na makaorno nga kadagos pare. Awan sirbi na taornong mo pare. Na magastom tumot lang, iti pa nagpa-hospital mo. Pare. Sige pare. Tay bagak kinibaws, masakit ka. Agina na ka pa ilaan nga raw. Agpaimbag ka. Dumaw asak to dita ka seraminton malaw. Sige pare, agyaman na. Malangarot pare. Bye-bye! Nay, sino nga tanay ito si Mardang dito batog ti Siapmay? Mga nagpatarimaan iti lugan. Hi, Jigger. Si Kamot Gayam ses. Ay, nakaumay ka man dito bagyaw. Wen, kat, ayan jay gayem mo analaing nga agulbod. Ni Pogi, ti kahit masawan. Iso ti ginagaram dito eh. Sino kumapay? Ayan na, iparang mo. Ay na, ses. Saan ka kumangagis iskandalo dito siya? Pangaasim Ta saan nga to ti boses mo, tanay? Nakababain ka na kiti customer, may. Awan bibiyang ko. Ala, irwar mo ni Pogi. Itan! Ay na, sana simrek ni Pogi, ses. Adda ijay dagos na. Masakit. Ay na, sobrang aminan ti bannog na, iti pa nagtrabaho na. Di ko namkit di, rason na laang masakit. Siguro, napanakidate. Kung nagtupay kat, insukat na kun talagang. Anya lakit din. Sana kasya tigalad ni Pogi, ses. Sika lang tinubya na. Nasingpag tigayim kaw. Ay na, di mon isakit daya Pogi. Madanunak lang adda sa bali a babae ijay dagos na. Talaga ang makita na, makaraman kanyak dayay. Ay. Madi ati kasta nga obram, ses. Sos, mapukawan ati kinataraki tigayim ko no kasta. No imbagak nga aramida. Aramida!
Sino nga taday ta? Tinasayat. Mapankulok tan tiri daw. Mabitlang! Anay ko! Siyak daytoy! Apay atinong panak. Anya ter aramidem dito bagyo. Mas naaw ka pa'y lang no apay asinipat ka? Ha? Apay adi mo sungsung batan dagiti awag kan text kas kada chat ko kan ka? Sis, masakitak. Tinumpanak pa'y. Nanayunan pa'y ti sakit kon. Ulbod! Ti ko namkit di. Iso anag-absent ka. Taadaing nyawid mo dito'y ababae. Anyan ayat ibagbagam. Nan, kita manje babaem. Amok ng ilamlamang mo. Ay na, ses aya. Adda siguro dito'y sirok tilamisaan. Dito'y likod tiri daw. Ay, dito'y banyo. Ay, dito'y sirok ti kama. Wano dito unag tilakasa. Wano dito'y ayan dagiti karton. Ay, nangidulinam iti babaem. Irwar mo! Irwar mo! Unay kan ses aya. Saan kung tupulos ang maaramid ti agbabae? Taloyalakan ka. Ngam, sumobsobra ka mateng. Awanan ti peace of mind ko iti kastangar aramidam. Makapaistress kan. Pogi. Wenses, nauma ako iti kastang ugalim. Apa iti panagkunam? Agnanayon ang maawatan ka. Ses ka talaga, obses. Pogi. Kaya't mo 24/7 tang agchat-chat kan agin inawag. Sana kla nga makareply adagos kan ka. Kas kalaason ataol. Unay kan sis. Saan nakarobot? Adda trabaho. Saan lang ati makichat-chat ter aramida kan ka? Sorry, ay-ayatan ka nga minunay. Diyak kaya tamapukaw ka kanya. Nauma akong sis. Hala, kayat ko ti agin na. Kasla ko maro ti sakit ko gapo iti ugalim. Tinasayat ag breaktan. Umanaw kan dito'y dagos ko. Agawid kan. Masapol ko ti agin na. Hala, panaw! Pogi, pangasim. Di na kumamot papanawan. Pogi, ay-ayatan ka unay-unay. Pogi. Diyak itulok nga i-break nak ni Pogi. Iso lang, tinakariknak, iti ayat. Oray pandak, ay taglata. Pogi, my love. Dituyak lang, tersena iti sango ti dagos na. Oraya karumuan, tasurutag ti papanan na. Dayjayan ni Pogi. Rimuaran iti dagos na. Apay ngay nga adda imet na at traveling bag. Papanan na nga tan. Ay, tinasayaan. Surutak. Nagsardang iti bus station. At naglugan iti bus nga agpailokos. Agawid ijay lugar mi. Ang mga nusurutan na. Tatiam muna, nagawid ako. Tinasayaan. Aglugan na iti sabali amas. Taun-una ak amakadanon ijay Ilocos. Haday ta. Nakaluganan ni Ses. Kat ni, umanaw ang tibas ang nagluganan na. Ay, nabang ara na kiti gusto. Anyamot tinday ya babae. Imbreak ko lang aro din. Surot pa ila surot. Ay na. Imbaglaan hinta nakapanunot ak adagos iti pamuspusan. Iti kasta. Kat makapanaw matlaang daya babae. Tinasayat. Inak sumapol iti sabali a pagdawsak. Iti kasta. Saan nak amatuntun. Kan masapol ang maddaanak iti peace of mind. Ay, agyaman ak. Anya laki dinaya.
Apa yun, Mare? Kasangsangpot mo ba ilang manipo di jay bagyo nga magsangsangit ka? Kasano, imbreak na ko ni Pogi, Mare. Sinurot ko pa ije bus station. Tatiam mo katagpay lokos. Ngamsaan matgayam. Ha? Kahit na pananangay? Diyak ka mo, Mare. Diyak mo't lang maawagan ng tinumber na. Imblock na ko ni J Messenger. Ay, awanan ni Pogi. Awanan, Mare. Ay, anya lagi din. Si kantumat ngamin, Mare. Obsessed na obsessed ka kay ni Pogi. O anya, naumamatan siguro ayay tao. Nagtoxic tumat ngamin ti ugalim. Makapabagkel kamat ngamin nga agayad. Ang sana bale, Mare. Adu pa iti mas Pogi nga mison. Mare. Ay ayatak ni Pogi. Agbababawi ak. Agbalbaliw akon, Mare. Aww. But then, ano pa, naudin ti amin. Tinasaya at lipatin mon. Oh, may kan. Agpalami istakit di, babayin iti arak. Ala, umay ka dito eh. Balbaliwam day tanga ugalim. Una yan, obsessed ka iti lalaki abandak. Anya laki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Jane Badwa Mintunes. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay.